Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nelson. Nelson, ayaw paglihok. Aron dili na matandog ang imong dextrose. Manan ako. Nelson, Ako. iho, kalma lang Manan yan. ako. Ayaw lang pagbangon, dong. Iyo ko na niyo, Pugi. Bawa mo. Bawa mo. Inuho ko. Bawa. Iho. Ala, Leslie, pagtawag mga nurse. Nelson, ayaw. Ayaw pa nagtanga ka ng imong mga aparato sa lawas. Utang buot, iho. Tuara siya paingon sa kakahuyan, Papa. Dali, ato siya napasong, Leslie. Tuara siya, Papa. Naadapit sa may bungtod. Nelson! Nelson! Yun na, huno na iya. Kinsa man ang tao nga iyang gikaatubang. Kunwa ko mo sa'yo, Papa. Si iyo tuling ka na. Unsa, maulday na si Tuling. Pa, ayaw na pagdoon. Di mahimo, wa ko mahadlok niya. Kinahanglan nga madubag siya ining iyang mga gipanghimo sa mga tao. Ilabi na sa akong anak. Pero, Papa, Ayaw kong pugni, Leslie. Guulo na ko siya. Inutil ka, Nelson. Wa kay kapuslanan nga ulipon. Ay, wa kay nahibo bisan sa pagdakop na lang ni Idana. Agaon, gibuhatan ako ang tanan. Wa ko mahimuot ni mo. Inutil ka, ugangay kang mamatay. Ayaw siya kung sa... Uy, ay, ang imong gwapong namahan, si Don Perfecto Mendoza. Ayaw hilabting akong anak, Mr. Tulay. Ay, Mr. Perfecto, kung di ka gustong doon ay mahitabo sa imong anak, kinahanglan mo kooperar ka na ko. Di ko makopirar sa mga taong demonyo. Ay, ayaw kong hagita, Perfecto. Kamong tanan, lakip na ka ng imong anak na babae ka si Leslie. Di banduan ka mo karon nga kinahanglang inyong itugyan din ako sa Idana. Dili na mahitabo, Tuling. Wa kay katungod o gahom nga mumando na mo ni anak. Doon na, Perfecto. Ay, tungod kayang imong mga anak. At kunang mga ulipon. Unsay ulipon? Ay, pagutan na ang imong babaeng anak. Leslie. Sultihi ang imong amahan sa tinod. Unsa man ang iyang gipanulti, Leslie? Uwa, Papa. Ayaw na si Tuhui, Papa. Ay, sultihi siya sa tinod, Leslie. Kamu ni Ronnie. Samong tanan nga nagpasakop na ko. Diatagan kamo og tahas. Kinahanglan na makuha ninyo ang bato nga agate nga naa na ni Idana. Kinahanglan nga inyong iuli din ako. Kay kung dili, kamong tanan mga matay! Tuling! Idana! Tuling, ayaw silang hilabti. Kung ako may imong tuyo ni ako, andam kong itahan ang akong kaugalingon diyan nimo. Ay, very good, Idana. Na ako'y laing toyo. Kung di ka gustong masilutan ng tanan ng mga tao tungod nimo, iuli gayon dayo na ko ang agate.
Kay kung dili, sa imong atubangan, mahurot silang kamatay. Ayaw nagpangitaglain tuling. Ako ang imong gikinahanglan, di ba? Ay, oh, ikaw, apan ang labing importante, mao ang agate. Iuli na yun ako ang agate. Kung gusto ka nga maluwas silang tanan, iuli na yun. O saman, dili ni mo iuli, pues mamatay mong tanan. Dagan! Tago mong tanan! Tago! Nelson! Nelson! Nawa na siya. Hain! Hain na siya paingon! Hain! Uwa na, Papa. Ani, Papa, Ronnie, wala siya tuling. Ah, si Nelson! Hain na si Nelson! Gikuha siya ni iyo tuling, Papa. Dili! Si Dana! Diara ko, Sir Piping. Idana! Si Nelson! Ayaw mo kabalaka. Nahibaw ko nga ako ra ang iyang tuyo. Ug dili niya mahimong hilabtan si Nelson. Pero yun na, usa ba ning bato sa agating gusto niyang bawion? Ha, Idana? Ang agate, mao ang bato nga katingalahan nga gustong ilugon sa mga daotang tao sama ni Tuling. Aron ila kini gamiton sa daotang paagi. Aron maghari sila sa tibuok kalibutan ug himuong ulipon ang tanang katawan. Ah, unsa? Asa man kang batuha karon Idana? Asa man ka ng batuha? Naba na nimo? Ang tinuod, nailog na ni Nelson atol ni atong iya kong gilayog dito sa kalasangan. Ug ako may baho kung asa na ni karon. Mao na'y akong gikahadlokan nga kung sa higayon nga makuptan kini ni Tuling. Labing siguro, kitang tanan, mahimo niyang ulipon ug mamatay. Unsa? Pero yun ha, Leslie, unsa ba tong gisulti ni Tuling kaganina? Ha? Tinuod ba to nga kamo ni Ronnie? Nagpaulipo niya. dili na tinuod, Papa. Og dili sa na mahitabo nga paulipon mis dautan. Pulos ka to baka ka ang mga gipanulti ni Tuling batok namo. Oh, tinuda, Papa. Watay angay tuhuan sa bisan unsang mugwa sa baba ni tuling. Ah, Moino, oras ka may bawaan ako ang tinuod kay dunay usa o duha nato nga may traidor dinhi. Ako mismo ang mupahamtang og dakong silot kung si kinsa man ang mabudhion sa atong pundok. Sa ko do'y balita, Bads. Kuan, ang bagong balita karon ng imak, kay si Sir Nelson, gidagit na sab ni Tuling. Usa? Grabe na kayo, ay. Kay, mitunghat po ng Tuling, dito sa Pikas Lungsod, og gilamat si Sir Nelson, suod sa ospital, og gikuha gina si Sir Nelson. Ginoo ko! Mulagay. Pero, Bads, siya ro sa Bads, huwag yun ang kapugong ni Nelson, naroon di siya makuha ang tuling. Na! Pas ko lang kayong mga panghitabo niyo, eh. Kay, bisan si Sir Piping o si Leslie nga, diha na tungura. Huwag ko nung makapugong ni Leslie nga. Kalit ko nung mibarog nga. Pas kay Milakaw nga, misunod ni Tuling. Uy, maba? Oo. Mulagay. Kuya lagi ko lang kayo, eh. Kay, bisan abot pa si Idana, huwag po siya makapugong sa kapintas ni Tuling. Ginoo ko! Mulagay. Dako yung kaning labad sa o kanas tuling. Tinuod yun lang isulti ni Dana nga, grabe yun ang gahom sa iyang pagkadautan. Mao! Naglagot ito kung nagnahulan, Leopoldo. Kung di lang ang magsalig tuling sa iyang kahumay. Ako rin maangko niya ba? Kay, na, kausahon ako siya ba? Bandong ko. Mulagay. Tinuod na, Bads. Bisag ako gani, Bads. Bidab kausaran na ako na Mao! tutso. Ang salig sa siyang kahom. Kitong liho ka na. Leopoldo, inaani ba? Ato ba sa hiluan? Ha? Hiluan to. Biluan. Hiluan. Dinan madag hilo ba? Palit ang hilo. Sinunod din na madawi. Bugtong si Dana, nagyo ang nasayod kung unsaon pagbuntog ng tawana. Di damdag hilo, no? Bitaw sa no? Dutlan. Sa papalamyon pa na ni Mugdurar at Kilis. Saon ka na, no? Sunrox. Samot. Dinamdala. Munang isog na kayo na si Juan. Munang isog kayo na si Dana ugwa yun na siya mahadlok karon kung unsaon niya pagbuntog sa tuling. Ha? Ay. Labing siguro ka na sa tuling.
Nasa na ikahadlok ni Dana. Murag husto sa kanil, Puldo. Kay kung sa'yo pa ng buntungon si Dana, hagbay naman ta. Maulagay mo Maulagi. Usaon na lang kung dili kita mapatestuling. Basig kitang tanan mo mga matay ini, ha? Ako nung lang imak, bab. Wadi ko mahadlok matay. Baldong ko. Ah, suga ba doon? Maulagay mo na. Patigay ang po ni mong natunog. Kastamtak. Hadlok si dumatay. Ang kamatay yun, Bads, no? Di ginahangin kadlukan. Ang importante nga, makaandam ta sa tanang panahon nga mubuhat yung tagmayaw. Ay na, ako baya, Puldo. Di para bagyog ko andam. Usaon na lang kung muuna kang kamatay. Maulagay. Sao na lang. Ang ano mag-uol mangkakon, mauna ko mak. Paborin na ni mo kung ako'y mauna kamatay. Nabuang ka na, Puldo? Ngano nagisgot man kuno kag pabor, be? Be, ngano? Natural. May asin pa baya ka mak. Ay, May asin. ay, May asin pa, Ay. may Alagaran ka. Dapay nagagikapuli ni mo na ako diamak. Nas Goryo. Nas Mauro. O, gatong nindag tuba. Nas Liklik. Liklik. klik. Si Sublok-lok. Badong, day, si Badong. Ayaw. Alo, nagising-gising Badong. Paghilang di, Puldo, ay. Ikaw ay pagbugal-bugal ng istorya. Kanya itong istoryahan, seryoso, ne. Kaya natas dakong delikadong kahimtang ini. Mau. Mula lagi. Hilom na mak. Ang punto na yun ako nga dita ang madlok kung tawgo na yun tas kamatayon. Mau. Kay kitang tanan, anak mo kita pangun diagod. Bitaw ni Puldo. Ako ba, sugot kong matay ko ba, basta unal na stuling. Unal na siya. Mao na'y gusto na akong mahitabo, Bads. So, di juga madlok matay, Bads. Tingol ko Suga, lagi mo ang Bads, puto na tunog kas tamtax. Kinahanglan nga kita'y makaunag patay ni Tuling. Mau. Kinahanglan nga dili kita di maunhan, God. Mo yun. Lakuan, lagsik mong yun ko, Bads. Lagsik naman ko, no? Andam na gusto nang igayon. Araw na tong matabangan si Dana. Sagdilan ni Puldo. Ini-go signal ni Silpiping. Atake na ta! Salamat kayo. Agaon. Ginawasan dayon ko sa akong ipamati sa kalawasan. Ayaw ka balaka, Nelson. Everything is under my power. Ang tanang nahitabo nimo, kabahin lang sa atong mga duwa ug paagi aron mabawi nato ang agate. Nahibaw kong pangitaon ra gyapon kanila. Ay, labi na ni Dana. Pagkasabot ko, agaon. Mausob na gusto na akong mahitabo. Tuling. Di ara ko. Wow! Idana! Oh, ako Tuling. Di ba? Nagdahom gyud ka nga mo ani gyud ko nimo karon? Idana paminawa ko. Ayaw pagtingog, Nelson. Tuling, ihatag ang kagawasan ni Nelson. Ayaw siyang iangin sa imong mga kabuang. Nahibaw ko nga ako ra ang imong tuyo. Dili na kinahanglan nga iangin pa nimo ang mga inosenteng mga tao. Hunungan na ni mga binuanga. Diyan ako! Andam na ko itugyan nga akong kinabuhi diyan nimo. Basta imo lang hatagan og kagawasan si Nelson karon dayon. O sa pa imong ipaabot, Tuling. Buhiin na si Nelson karon dayon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!